Di ba si Kristo kaliwat man sa Israel? Unya, ang mga taga-Israel nga nung isog man kaayo sila, makiglaban man sila sa ilang isig ka Hudiyo, Hudiyo. Israel. Kaya na pagkatanan ninyo? Kay kana manggod sa una, ang Diyos Amahan, di ba, bara ibara, ngipon sa ngipon, mata sa mata. Kung unsa imong ipugas, mao pud imong anihon. Kung nagpugas ka pagdumot, mo ani kag kasilag. Kung nagpugas kag kasilag, mo ani kag kamatayan. Mao man na sa una. Kay bisan sa history sa una sa karaang panahon, di ba to si Melchizedek sa una nagduhig siya ni Haring David, no? Siya man ang gipadala sa espiritu sa Amahan, kay dili man makita sa una ang ang Diyos, kay espiritu man siya man ang kabuhatan niya. Nakita ni Kristo nga ang mga tao nagpatay man tungod sa kakog ug garbo, kay ang unang sala ang garbo magkakog. Tama. Mo tong dili tungod sa gugma sa Amahan, gipadala niya si Kristo nga hinganlan og Emmanuel, kay luwason niya ang kalibutan hubad ana, di ba? Luwason niya ba kay magpatay man sa magpatay. Mao pa na mga anting-antingan karon, di ba? Gahom batok gahom, no. Tama. Gahom batok gahom. Mao pa na sa Israel, gahom batok gahom. Ang ilang gahom din sa kalibutan kanang kwartahan ka, gamhanan na ka, di ba? Gahom nya na nambre sila yung mga espirituhanon pud nga mga hiyas. Gahom batok gahom. Unya haron nga ang mga tao dili magpatay, pero karon gubot ana, di ba? Walay tao mahabilin mga lalaki. Tama? Tama. Nya kita karon kung wala ta na bunyagan nga wala ta na Kristiyano, sige mo tagunahon na og gira. Ang mana karon dili pa nato na hukman ang mga Muslim, kay nagsunod man sila sa karaan nga pagtulunan kaniadto. Dili pareha ni Nabucodonosor nga nagbuhat siya og kanang rebulto. Nya karon atoa kay gibunyagan ta ni Kristo, kay napabunyag man si Kristo ni Juan, di ba? Tama. Nya mingon sa magdala siya nigo, tapos ayagon ta kay nag-ingon man siya nga Amahan, di ba katong nasa paras god nga nayon magbalantay sa paras ug diduol kaniyang agalon, ingon siya ako kining ibton kining parasa kay wala na munga. Yan sa iya sa Amahan, ako paning abonuhan sa isa ka tuig. Yan giubad niyang isa ka tuig sa may isa ka lubi ko tuig. Murag dili siya gustong taong daotan nga patyon. Nga gibunyagan ta niya nga himong Kristiyano. Nga kay parang na magbuhat siya sa bagong langit o bagong yuta, nga pilion niya to ang katong nangita aron makakaplag. Tama. Kung nakailata ni Kristo, kinahanglan tumubuhat ta, higugmaa ang kahoy. Onya wala man nagpabilin man uban sa mga naandan nga pagtulunan, di ba? Ayaw na mo pabilin sa naandan nga pagtulunan. Mao tong naibara-ibara. Pero nagpabilin pud sila sa ilang naandan pagtulunan sa mga ilang kanang 40 ka puasa, pag-prayer nila para sa mga Hudyo. Dili naka mag-ingon ato nga maghukom kanila. Kay kita gibunyagan man ta nga Kristiyano. Ang katong gibunyagan sa Kristiyano kay wala man to nagtuman sa ilahang mga pag-ampo sa una, wala man nagtuman kaon man tagbaboy, di ba? Tanan nga masulod tungod ni Kristo, kay dili man sa gustong tanda o tanang patyon gibunyagan tagitagaan tagtsansa niya tanan masulod sa atong lawas, limpyo na kana. Ang makahugaw anak ka nang mugawas sa imuhang baba. Kung na kay pagdumot, mamalikas ka, maghukom ka, maglibak ka, di ba? Mao na karon na ay mga balaod nato sa tawhanon dire, unsa may balaod sa tawhanon kanang mga artikel kalibutan hon na kung na kay kwarta, di ba, makadaog ra gyapon ka. Mao to maigo sa gamiton pa gyapon natong Biblia, di ba? Tama. Diyan niya wala man ka nagbasa dito, kay higugma ang Diyos sa tibok mong kasing-kasing ug hunahuna o kahadlok isa sa to ba mahadlok kita ni Kristo, kay bara-ibara sa inigbalik niya dinhi, inigabot na sa libuan ka tuig, 2,000 ka tuig iyang giingon. Kay dito siya sa Amahan wala man nangita. Yes, tanawa na nangita ang mga tao sa una sa pagbunyag nato nga Kristiyano ta, di ba wala? Wala. Ang atong gipangita dito sa patay nga cross, dito sa mga rebulto. Tama? Nagsulod ta sa simbahan, nagtuo din ng taglain na pong simbahan, kaya atong pagtuo, ang simbahan mo ang arka. Pero tanawa, dahil pa naa dito, gisulat dito, panitin ninyo. Nagwali dito. Ayabang isulti, sibo ba siyang binuhatan? Yung mga itong ingon niya, espirituhanong pagkabuta. Nakainom mo sa espirituhanong pagkabuta? Kaya nga naman, dili, mo nag-ingon ni Kristo nga,
nganong sumbingay ang iyang pagkisulti. Niingon siya, o sa ingon, gusto ko nga ang buta makakita o ang bungol makadungog. Kay kana sila nakakita na sila sa Biblia. Nagbasa na sila sa Biblia. Unya gituis nila pinaagi sa filosofi. Kay nakita man nila nga dili man pa si Kristo mo balik, dili pa man bara-ibara. Kay gitagaan mag 1,000 ka tuig. Dili man sa gustong taon daotan nga patyon. Sa to pa bisig daotan ka, okay ra ka makasulod ka. Basta makasuborno kanila. Mo tong sa sulat ni Osias, di ba? Tama. Itong pagsudya sa Ginoo sa mga pare. Sulat po sa Mikiyas, ang Pangulo sa Israel, mudawat og suborno, ang mga propeta, mudawat og sohol, di ba? Na dito no. Nga gibadlong po sila dito, sulat ni Malakyas, tama. Di ba, na? Diha unta nila magpakisayod ang mga tao bahin sa kabubuton. Apan gituis man nila. Ano naman, tama, itong sulat ni Pedro po, giingon ako sa katapusan, di ba? Daghang sulat ni Pablo, na naghisgot ani pero naay mga sulat nga lisod sabton gituis kini sa mga tawo walay alamag o mabalhinon sa balod tungod kay ang ilang pagpanudlo nakakita na sila apan nagpabuta-buta, tama? Tama. Nakadungog na sila apan nagpabungol-bungol, nakadungog na gud siya nga gud nga ayaw ko gamita nga mahimo mong halangdon, ayaw ka moglingkod sa lingkuran ng pinasidunggan kay basi moduol kaninyo ang nagpasidunggan na pahawaon kamo kinsa may ginamin ana kanang nagamit sa ngalan ni Kristo nga gipalansang kanunay sa krus. Dito nagsipsip sa iyang agalon nga naay mata, naay dalunggan, dili makadungog. Muna karon gibuhi nato diri kani, nagsumti nako ani ang espiritu gibuhi nako dinhi pinaagi sa akong pagpakamatay. Wala dili nako makita ninyo na tawhanon ko. Tama? Tawhanon lang ko naglihok tanawa. Wala na ko ni gamit sa akong mga kamot, wala na ako. Di na ko maapil og politika. Wala na gadi ko nagtrabaho, wala na ko business. Gawas akong pamilya. Kaya ako man ning gidawat ni pinaagi pod sa akong pagdawat sa akong kaugalingon kay dili man pwede ko nga gamiton sa espiritu nga na ako'y interest. Tama? Kay sila nagamit man sa Ginoo. Mo tong espirituhanong pagkabuta. Ang musuko ni ining akong gisulti kay naa sa Biblia, musuko ani kay common name man na kung maghiskot kog pare, maghiskot kog pastor, dili man na original ning pangalan, di ba? Tama. Common name. Pareho ni Kristo, daghang nagamit ni Kristo tanawa ang kinaiya. Tama yun. Ni Jesus tanawa ang kinaiya. Common name gyapon. Mga po na kamihiskot kung pare naaman na sa Biblia tanan. Di ba kato ingon nag-ingon kamo dadon sa langit apo kamo mismo dili mosulod. Pare man gyapon to. Ang musuko ani nga tao nga naa siya da nabilong siya sa grupo, ingon sa buta ba dai kami. O buta kay ngano man nagpataas man gigamit man sa ganay mong halangdon. Tama? Nga musuko siya. Mo dami ingon si Kristo nga may ingon ka nakakita. Sad-an ka. Ang musuko ani sad-an. Ngano man? Nag-ingon na gud ang Ginoo kung madungog ninyo ang akong tingog karon ng adlaw. Pagahumo ka inyong kasing-kasing. Amen. Tama. Kini akong gisulti mo among giingon dito bisan na sa una ang mga pare kauban ako sa una hait gyud way suhab gyud ang sinultian ni Kristo. Kanya kay gipinili man sila sa tao dagdaygon na nimo na. Ang mga politiko ba di daygon no? Tama. Kami gisubornohan ka. Nga dili man ka musulti sa kamatuoran. Halimbawa sa imuha ngay sa imuha boy musulti ka muhatag ka na dako nga maikog man ko mobadlong nimo dagdaygon ra puti ka. Nga di ay ang imong binuhatan di ay sukway di ay sa imuhang pagtuo. Kung nagtuo ka ni Kristo, mapaubsanon ka, mapasayloon, di ka libakira, mapasayloon ka, dili ka tigpakarong ingnon, di ka bugal-bugalon. Naman na dito ang katong pagtuo ug balaod. Tama? Tama. Sulat ni Pablo. Sulat ni San Pablo. Yeah. Bisan ang ilaning okayon sa balaang kasulatan, og mao na yung gigamit nila. Pare karon kung pastor ka na kay interes, kung pare ka na ito interes, o magwawali ka na kay interes, pwede ka magtuon sa Biblia kay nakabalo naman ka unsa ang content sa Biblia. Imo nang tun-an asa diha makita nga ikaw kunuhay tinukod ni Kristo ang pangalan nimo. Hantod diha na mo nalangay. Nagisgot-isgot mo nga kami ang tinuod nga simbahan. Malangay na pud mo mo kaon man magbaboy yung kami wala mo naluwas. Naghukom naman, di ba? Tama. Pasagday ito siya. Ang atong hisugutan panaghiusa kado ka na to ang Dios mao na karong nagubot sa Israel ngano man bara-ibara man to tanawa na sila di ba ang tanan mga balay na nangandam sa gubat Tama. kay bara-ibara man Ang kiniya samahan nila ang sunod. oo kinaiya kay ang naama na sa ilahang tradisyon
nga kung mamatay sa gera nga naa sa ilang paglaban, maluwas. Yes, inana ang amahan sa si Melchizedek. Tanawa siya ring David. Tungod ni Kristo, ang mga tao hinoon ning taas ang garbo. Tanawa karon, naingon sila bakak ni akong gisulti, pila kalibo karon nagngalan nga Kristiyano. Di ba mang? No, dagan reliyon no. Dagan kayo. Ay tanawa sa atong lugar ni pila ka reliyon ni 17 na dagani sa atong barangay. Barangay lang gani ni. Tama agad. Ngunya, Lahat isa na maka atong Dios nganong dili man ta mosulod. Nalangay ta sa pagdebate. Ama ni ingon na daghang nagsulat og mga libro langay-langay lang kana. Ay na magdebate. Wala na sa Biblia. Di ba na ana? Nya kung nakakita sila ana, dili na sila magdebate. Tama? Ayaw na mo pagpataas kaya nagpataas ipabus. Kung nakakita na sila, dili na magdebate. Kung ang musuko na ako, Dre, pasabot, sadaan siya. Kinaman sa Biblia. O niya, ilaw na po kong tubagon. Tubagon na po ko nila nga, ako nagpatas, dili eh. Oy, malipay mang gani ko kung sila ang gamiton ka. Pait kan gamiton ka. 24 hours ka, pukawon ka sa tao, na kinanglan. So, ang pagkagdebate dahil usa na sa pagpataas sa kaguling mo na. Wala ba dahil mo, nalimot ba dahil mo sa giingon, di ba? Naa sa bala ang kasulatan, ang magdugang ni ining propesiya, ni ining libroha, dugangan ang katalagman. Ang kuhaan ang bahin sa kahoy sa balaang syudad nagihisgutan ini libro sulat na sige padayag no sulat ni San Juan ni Juan no padapos mabasahan na di ba na Agad. o yung anong kuhaon man na nila Tingali wala nila na nabasahan. nabasahan na sila mo din sa espirituhan ng pagkabuta nakakita sila apan nagpabuta-buta nakadungog apan nagpabungol-bungol kay may interest sila sa giingon ni Kristo ayaw ko gamitan nga mahimo mo halagdon og bahandianon. Di pa sila anong pud ni Kristo, di ba? Kung ana-ana kaninyo ang kala may gamitan magpalayo kamo kanako. Tama ko mali. Tama. Tanan anay gipasidaan ana. Sa pangutanan ninyo. Kala klaro man jud na ang musuko ani asadan. Nya mo na ingon nga sige tag palanog-lanog karon mo na ni antropisiko palanog-lanog ang nakaila sa Ginoo. Nakaila kaniya nakadungog na sa tingog. Ang balaang espiritu ipadala ang magtatabang John 16 o sa kataong tinawag gihimong kauban og abyan di ba sa 14 pero kung kalibutanon gani sila nga maghubad ini nagbuhat og balaod nga iya sa kalibutan dili gid sila makatugkan ani dili makakita John 14 ang gisaad sa Espiritu Santo pero kung espirituhanon siya nagsulti ani nintuo sa Dios nga espiritu makadungog kay magpuyo man uban kanimo. Aduna ba day espiritu ngay nga makita nimo? Wala. Di ba? Ang espiritu mo gamit og tao ug imong padid-an ang nagsulti ana. Na tinuod ba gyud nga gibuhat? Ikaw wala ba day ka espiritu? So wala ko sa kung giingon sa inyo kung hubog gani di ba? Ay pasagdain na siya. Di ba mang nang nahihubog sa tuwa din no? Kaya na pang kahubog na espiritu na sa tanduay. Tama yun. Una karon ang mga tao nga nakakita na sila ni tanawa ang Katoliko sa una niingon wala kuno di sila motuog espiritu kanang lana-lana kanang naay mga nahabak-habak di sila motuog pero ngano na exorcism man sila dili magaladalo di kon pero na exorcism nya naapod sa ato ang pagtuo pod nato didto nga makita og dili makita Tama yun. og naay tawo nga nagwali ana ang tip naa sa balaang kasanatan panid-an ninyo ang iyang sinultian sibo ba siyang binuhatan kay kung nagwali siya ana nga wala po siya naning kamot wala siya ni biya sa iyang pagkakalibutan ng kakog nagsig pangayo adiyas na iduot lang pirmi tong rebolto katong mga santos unya sila ang nakakop nga ingon din ang Diyos na maghatag kanimo nya kinsa ang nakakop So, kita na rebulto nga ilang gigamit sa Katoliko kumbaga gihimo na siya nga panlaban na kumbaga kanang Taming? para lang maganoy og mga daghang miyembro ana. gibalaan man na boy mo na ingon gibadlong po na sa Ginoo unsa imong sala pangalan lang nila hala po na mari naman na sa balaang kasulatan nakakita sila ani nakakita sila na nakadungog na sila tiyong sa espiritu unsa imong sala sa inyong paggamit sa akong gibalaan kay kanang mga tawhana sa una dili man na sundon pod nila kay magpakamatay magyud na para ni Dr. Rizal pagkapatay di ba
Aka ng mga santos, di ba? Tanawa ko ng mga santos, Oh, si tama, agad. Saint Benedict, Don Bosco, Dato, mga anak. Kay daghan mga followers, ila na po ng buhatan o simbahan na tinukod sa tao. Bisan kini si San Pedro no dahil daw di ba gihimo sang santos sa kwan unang Santo Papa. Ba wala kay nag-aatuan na siya sa una kanit. Wala na Pare gato. gani na may Nagpatay. Patay. Mo tag gipatay siya o gigamit ang iyang pangalan. Mo pa si Kristo. Gipalansang si Kristo sa krus, gigamit ang iyang pangalan. Mo ni, mo si Pablo, di ba si Kristo sa dihang dito nako sa amahan wala na kamo nangita kanako. Mo pod ang mga apostoles. Sa dihang dito na siya mga bihag, di ba? Nagdala siya daghang mga bihag, mga taong nabalaan. Si Pablo tanan na sa balaang kasulatan ay nya wala na gipangita kung giunsa ang ilang kalig-on sa una nga paglaban gyud ni Kristo. Mo na ingon siya, ikaw Pedro, sa imo ko ipanag-ingnan ang simbahan akong tukuro. Kasi si Pedro wala may kahibalo na si Pedro. Pero bisa kung saan siya badlong sa Ginoo. Sige sa kasabaan magpakamatay gid siya harong paglaban ni Kristo. Uban gid siya. Muuban gid siya. Nawa ni hagyo pag isa kung patyon ko ninyo, kinsa nagpatay ato, kinsa nagsiksip-sip. Mga pare mga pun. Oo. Yang anong angkonon Manila karon nga si Pablo kuno pare. Naay nagwali ana ay ang Ginoo nagbuhat nilag pare. Nahimong si San Pablo pare nga si Saulo man mamamatay tao man na. Tama gid. Nilotas mga po nasa una sila sa pare sa Mo gigamit lagi ang pangalan sa inyong paggamit sa akong gibalaan. pangalan lang. Dili ang binuhatan. Pangalan. Nya mo gito buhat. Pulong ra. Kay pangalan naman. Nya saan buhat? Bisod magpabuhaton tong mga binuhatan po sa mga apostoles sa una kay mukan manggod mo Oo. kamatay manggod. Mao na ingon ni si Kristo nga ang katong nakakita mga buta. Nya katong wala nakakita, katong mga buta makakita. Ano naman? Kay kana sila, kabalo naman sila unsaon nila pagtuis. Kaning pilosopi kabalo na sila. Maayo po na sila manulti wala sa Biblia. Nagid. Mga gwapo pagani na sila. Cute-cutean lang kaana, di ba? Ako pag mga sapot ng apostoles sa una, magit yung mga ilis. Kaya kani ako boy kay dili man ta universal ba ang Katoliko. Kaya ako wala naman po ko nila kay diri magwalihan lang ta sa dili pod strike man ta pero sa tinuod lang gisulti na sa espiritu di ba nag-ingon ako ninyo nga ang Israel magira gid sila di ba sa una pa nga mga linog no sunod-sunod linog na isulti naman ko ana nalaktak naman ko kaya ang mga tao wala bisag ang naminaw ani miingon sila sa kuha wala unsa ra ko diri unsa ra ganito mga sanina unsa pa ginato ako ra may isulti kamaturan kay ako may nakakita nanambal gud ko di ba nga daghan akong giayuhan yung dili na ko pud tambalan sa ilang kabalaka para sa inyo di ba sige mo kabalaka di may insomnia mo Tama gid. kaya patya daan ang sala para di mo kabalaka ang kabalaka ayaw pasudla na kung pasudlo ni mo kabalaka magsakit ka mabalaka ka kay kabos ka makabalaka ka anak ka di nagsige ko nag-away-away mabalaka ka nga mahutdan kag kamunggay di mangaway noon ka paglipay mo kung naay mga tao makig-away ka diha mo makita nga nahigugmas imong kaaway mo po na si Kristo nga ang problema kung naa na sa tuwa dito kay magpakamatay man ta uban kaniya pero dinhi gipadala si Kristo dito na sa langit o magpadala sa laing Mesiyas nga nagantos nga nagpakamatay pod nimbiya sa kalibutanon dili sama niya kay siya naman ang awahan nahiusa naman siya sa espiritu lawas di ba Tama gid. mo na nga ayaw mo hukumpot sa mga Muslim ayaw mo hukom sa mga reliyon panid-ilan ninyo ang mga binuhatan kung nagsige gani wali-wali gani sa inyo ang binuhatan gani nga adunahan pasta ng mga adunahan ipangwartahan pa ang pangalan ni Kristo among tuwa na gawas ko gitagaan gito sa nga kinasing-kasing tama nya hadid ninyo kay base po to sama po sila ni Paraon sama po sila ni Herodes naglingkod po sa lingkuran ng Bulawan pagbantay na kung ako lang nagtagaan sa mga dato ngay kaya nagtamban man ko tagaan ko na ayahay kay mga tao din ano man sa man ako na nakita man yun mabuhi naman ta din mo na ingon sa Ginoo kung maabot na dako nga katalagman maguyog-uyog na mga linog mga gera mamangon na ang mga patay
Ang buti pasabutan na. Dili tong mabangon tong gilubong na. Mag-away po to ko nagtapan to, nag-away sa tinigbasay po to gubot po kayong kalibutan, di ba? Patay ba nga kanang nagbuhat og sala? Tama. Ay naman sa Biblia, di ba? Ang nagbuhat og sala, Tama na patay sa bagol yung lawas. di ba nabalik-balik na nato na tungod kay ang topiko nato karon. Unya karon nagbuhat man sila og sala. Kana nag-away. Di nagpatay sa kongling lawas no. Ang problema kung naay pagdumot pod sa Israel kana siya naay pagdumot kakong. Asa to padulong. May lang tong napatay siya nga muotan siya nga anak siya. Kay ang nakapatay niya, ang bandi niya, yang makuha. Kung nagdumot pod, Di ba ang mga Hudyo or mga Muslim wala mong ginagpabunyag sa ngalan ni Kristo? Nya, kaya sila nagkuhan man o nagkuasa mangyapon sila naman sila pag-antos nga pinahimo nga kuhan. Nya, makaangkot po na sila sa kalawasan kung nana sila kung kasuko gihapon sa kasanang pagdumot na sunod na. Sa inyo si katao. naman na sa Kung wala nakapasaylo gihapon ana. naman na sa Biblia boy, siya ang maghukom, siya ang amahan, siya ang kabuhatan, ang amahan ug anak, ang kaniadto ug ang karon ug ang muanhi. Mo na karon espiritu mo na karon, tao man ko. Kay gibunyagan man ta nga Kristiyano. So gitagaan tag tiyan sa bisag sad-an ta, kaon tag baboy, pamalikas ta, simba-simba lang ta, nagamit pag kita sa gabalaan, ludluhod ta na ana ta. Nya dili pag kita mo sakripisyo, ultimo gani mag-grocery oh. Ang uban natulog, isa lang nagluhod. Tama gyud. Iya kung mag-Bible ta, magsimba ta, wala nagbasa sa balaang kasulatan no, himayaon kanimo o Kristo, isulod sa una ipagawa sa baba ug ikaw mismo mubuhat niya. Tan-aw pangutan-ana na nagsimba kabalo na sa binasa nga ebanghelyo. Di ba nangalimot na. Nga nagsign og cross ra ba ka? Nga sige bigi kag ampo matuman ang imo niya, imong gituman ang pagbuot. Kay gisaaran man pud ta nila nga maluwas kaon na mo dili mabuhi ang tao sa pan lamang. Manang kini kung mukaon na sila gahi dako kay ni og panglaman naman pwede makabalik mo di magduhi ko sa espiritu. Ano man makasasala man ta mga Kristiyano, tanawa mga Kristiyano. Nga kinsa karon ang perminaas sa diskuhan. Mas maayo pag itong Muslim kay dili pa gani sila gusto ng hubo-hubo. Na tanawa. Na-spoil din ta. O, di ba? Tungod ka na ako. Di ba no? Mao tong giangkon ni Kristo ang atong pagkamakasasal. Tulisan siya tanan, libi siya tanan siya. Yang gipasan na lang kay nag-ingon man sa kuha pa ning abonuhan aman sa isa ka libo ka tuig. Pero pag kumansa sa kalibo ka tuig, kung dili mo balik siya, naglagong gyapon niya. Mao to ingon siya. Sa pagbalik ko dili na kalinaw, kun dili espada. Gitagaan man kanay tsansa. Gibunyagan ta ba bisig makasasala. Mo na mga Kristiyano kung dili mo agi kaniya, dili makaadto sa amahan. Kaya nga naman, siya man ang nakapaispod. Yamang gikuan ng tao parang kita tanan makaon tanan, hiluway tanan ba, di na ka mag-antos, di na ka gusto, di na gusto pantuson niya ng antoson. Wala nga, ayaw maghukom po sa mga Muslim. Tama gyud. Kung magpakasyano siya, o sige, kaon siya, nakakaon naman siya, nakasanak. So kinahanglan mutuo siya sa anak. Mana siya, si Kristo gawas sa balay, kay si Abraham gawas man, di ba? Kay si Abraham, di ba? Anak man si Kristo, di ba? Anak man kay Kristiyano man sa gikan ni Abraham na anak sa ni Birheng Maria na himong taw katunga ba mo to giingon dito sa Daniel gani sa puthaw siya o naapod sa yutang kolonon di ba sa gulag yuta ba yutang kolonon di ba yutang kolonon musidlak siya sa mga bulawan na sa sulat ni Daniel di ba mo na nakaroon na itabo sa Israel oh tapos tao siya pero sa gulag sa puthaw ngano man dugmokon man niya to ang yuta. Ini balik karon ri kung kalibutan hon gani ang tanan tawo kalibutan kaya gani karon dumoko niya na ang kalibutan sunugon man niya manang yutang kolonon kalibutan hon kalibutan hon kumaka ba ang mahigugmaon sa kalibutan kaway sa Dios niingon ri si Kristo nga ang kalibutan karon dili na ako tungod iya pa ang kalibutan nagpakamatay na gani siya sa kalibutan gibili niya ang iyang kalinaw malinaw na to basulod sa 1,000 ka tuig iya pang kalutan ba abonuhan. Unya kung nakailatan niya, mangita-gita niya, aron makakaplag ta. Inigtingog na sa propeta, na iyang pasidaan nga siya mubalik sa sulat ni San Pedro. Tama? Mabalik siya? Moabot gani ang mga tao nga magbugal-bugal kaninyo santang daw mga kinaiya, gigaman silang kailibgon, magbugal-bugal kaninyo. Ingon ang Ginoo mo balik. Wala pa malagi. Nangamatay na lang among ginikanan mo pagyapon ang matang sa kalibutan.
Di ba? Nga dito no. Nga gituyo nila na dili pagtagad ining mga butanga nga ang kalibutan kani adto gilagdag pinagi sa tubig. O pinagi sa pulong sa Dios ning tumaw ang kalibutan haron laglagon sa kalayo mo na si Kristo mabunyag siya sa kalayo sa espiritu. O yang gipanay-ingnan katon si tong naa gisulat ni Daniel na dili masunog. Kung tulog. Dili magsimba og mga ribulto. Tama. Magsimba ka ribulto. Imo lang nagipanag-ingnan ba nga kana siya patay kung patay siya kung wala nimo gisunod si Kristo. Pero dili lodhan. Kung sa ilabot ana, bisik asa ka magampo bisik sa imong kwarto. Dili na uli na mabalaan na tungod nimo sa imong binuhatan. Tama gid. Ya gibalaan na ni Kristo kay parang dili sa gustong taong daotang nga patyon mo na pwede ni maikwenta sa ngalan sa Dios. Mo pwede pa na siya naa pa na igahom kay dili man sa gustong taong daotang nga patyon. Nya karon panahon sa espiritu karon. Kuwaon na niya ang gahom. Gaan na ta niya na dili ta makaposes. Dili ta mahimong bad. Yung man nahitabo sa Israel. O kung nabalaan na, ngano nag-away man na sila? Naamang kadiha. Mga problema. Ang Katoliko, kusog kayo naghukom sa... kita man, Katoliko. Igo ko yun ko. Katoliko, pa sa bagay. Katoliko yun ko, nga tinuod na apostoliko. Sige, hukom sa Muslim, pero asa nagtawa si Kristo? Sa Jerusalem. Israel. Na. Pero sultian ko kamo, mubalik ang bagong Jerusalem. Dili Israelitas, dili mga Hudiyo. Maglagaw may Israel. Wala mga kinaya, Hudiyo pa, no? Kaya nga naman, nagbuhat-buhat man. Gigamit man yung gibalaan. Na ibang nga balaod ba? Tama gid. So siguro ang sayop lang siguro sa mga Kristiyanos baka nagsalig lang kay Kristo. Dili sayop na boy kay natuman man sa balaang kasulatan nga yapang gipasilyuhan. Oh, wala tay ibasol na. Bisag ang mga pare wala kung kabalo ani karon ni siya. Murag kamo sa una di ba tulo mo ka tuig pod wala ba di mo na di ba nalimot wala mo nangita nako no. Tama. Giak man nato nasama sa Bisidonia na dire. Karon la kung kamo ra nakasabot kay nakaagi mo tulo ka tuig, murag tulo ka tuig pod sa una ba. Duha ka tuig ra man ta to. 1,000 years, 1,000 years Old Testament o New Testament. Anya karon nakasabot na mo kay gihusay na pud ako sa balaang kasulatan. Masabtan man ninyo ang espiritu. Kay giak man ninyo ang mga kaagi sa apostolis sa una o sa mga espirituhanon ng mga tao. Programay lang kay wala mo munibiya sa inyong wa man gibaligya inyong kabtangan, gibaligya ang kabot ipasabot sa kabtangan ni Kristo ang inyuhang garbo ug garbo. Baligya na. Kupo man na. Tama gid. Kay isa kalibo ay isa kagatos ka tuig ni isa man katinulo sa tubig, di ba no? Tama. Kamang Naman lang balang sila. tungod pod. Tingog pod mo kay gusto gyud ko nga daghag yung mga tana. Pero kining kuangkol, kining naitabo karon sa Israel tudog kining gira. Nanawagan naman ng Hamas sa tibok sa kalibutan nga makigjoin na kuan na makigubat na sa Israel. Nya, mahitabo nga maabot ang World War 3. Nya usa ba itong buhaton nga para maka kwanta pangandam ana. Kung in case mamatay mo kita na maabot na panahon. Kuan man na boy. Pagkuman na. Mahitabo man gyud na kay daghan mga nangandak na hinuon. Di ba kung mangandak ka? Ay pangandak, di ba? Di ba naingon to siya nga kumaadto, di ba naana dito sa example niya no, muadto ko mulangyaw ko dito para pagbalik na ko di manghatag ko ninyo kwarta, di ba? Naana sa Bilya no. Yan nangandak ba mga tao karugira? Dili na pangandak nagbuhat og mga nuclear. Ya, aron matuman po ng kasulatan, tumanon magyud na. Mo nang dili ka makablame sa tao. Kung bad na sa una na siya nga bad, mas maayo pa ganit pong daotan tanaw tong tulisan. Kay buta man to siya. Ang problema na to anak, kanang gamay sala. Katong parisiyo ba? Katong parisiyo. Di ko pareha anak, di ko pareha, di ba? Naamnas bala ang kasulatan. Kaya nga naman, nakakita naman na sila sa Biblia, nakakita na sila mauna kay naaman sila agalon, di ba? Sige, nagsip-sip silang agalon ni. Nakaroon, makadungog sa ko, sip-sip na sa agalon. Manghulga to yung agalon. Saan sulugon? Tama gid. Nga naaman na sa bala ang kasulatan. Mas maayo pang daotan kangay. Ano man, sa karon kay maduhigan na to sa espiritu. Kay buta man gyud to nga sure. Tama gid. Nganong nagdatan siya? Kay buta man gyud to. May tsansa pa siya nga maluwas. Naaga po yung tsansa nang nagpaubos. Pero ang problema, naa naman gusto sila sa posisyon. Dato na ka ba? Naa na ka ba? Dili man na nimo isugal. Isugal niya ka nimo. Kumbaga di na siya balik sa pagantos. Lisod kay pagpasaan. Ay, bulahan mo mga kabos. Bulahan ka mo gidagdaog. Bulahan ka mo dadagdaog sila. Nas kabulahanan. Na. Dako naman kayo na. Kang ano man.
kumbaga ko no, ikaw nga lang imong ibaligya ang kaptangan nimo tanan namin dito, nya mo balikan bugat kayo. Muna ang dato mo balikin ba? Para itong pag-abot ko sa kuan ko himong asin kay daghan man siya kaptangan. Mas maayo pag itong kabos kay pag human na lakaw-lakaw lang ka. Bahala na ka mamatay ka, diba? Ginoo di lang ko nimo. Kay lisod mong gani po ka. Anad naman to sa Kaon. lisod. Anad na. Na naman kas kabulanan. Tama. Di ba ato nang gi kuandre kabulanan. Tama gid. Nya dire. Di tanawa no. Nya kato na ang kabulanan nila. Muna mas sayon pa musulod ang Pamilyo. kamilyo sa lungag sa dagom kaysa mga dato. Nya karunaan naman sila silang doon. Ikaw ka lang doon ka. Paubos ka. Ang kamilyo gud, kamil gud na gud. Kunto sa dagom. Ya, ang pagtura ba sa mga dato ron kay maluwas gyapon sila kay nagkahatag naman sila sa bolong. Okay. Naigo mo sa Biblia, magulog-ulog po ni sa inyong paggamit sa mga tao, gipahimoslan nimo ang kinais mga tao, di ba? Usiyas. Tama. Magdaig-daig po ni sila, magulog-ulog po ni sila. Wala na sa Biblia. Naagapon. Hindi pa kaluwas ang bunyag o paghinulsol. Gawa sa espiritu. Gawa sa espiritu. Dili mabuhi ang tao sa panlamang kung dili pinaagi sa pulong. Di po makita ang pulong kung wala ang buhat. So, Tanawa. so dagan man nagwali ko nga wala ang di na kinahanglan ang pambuhat. Istorya na po na. Gipagahi po na. So, Gagahi mo sila kung ulo. Kung magbasa lagi, kani sa Biblia na ko, magyamiid rin ni sila. Kaya dili man ta, sikat nga tao. tama. Mga apostol sa sikat bagot ako, pare ko, pastor ko na. Mo nga, murag kung tanawon ko nila diri. Pero si Kristo sa himong pare, ang mga apostol himong pare, sikat sila. Lagi. Naali sa gibuhat nga mga pastor, gibuhat nga mananambal, gibuhat nga manghihilot. Apan kanang usay pare, usay masakitan kay kung anong naamang espiritu nako. Yaga-yagaan hinoon tong nagtabang sa mga kabos. Tama. Kana nagluy di ba? Di magani mo hatag ng kag 5. Tama. Nga sila manulis dili. Nulis ka yan. Nulis ka. Dili maghukom na dako kay nang hukom. Dako hukom. Mo ni maigo sa inyong paggamit sa kong gibalaan. Tao rabi ang nagpili niya dili ang Ginoo. Tama. Dinhi ako lang gining isulti ng tinoda kay pwede ra man gyapon ko. Kaon pala ko karon sa Ginoo ani di. Lipay ko kapoy kay magsulti ay. Bahala na sila. Mo replik ko mausab, di ba? Mausab na. Kamo man mismo. Oh. Galing lang dili lang sila mo saksi. Tingala lagi ko maghilak sa usab busot akong kamo. Siya ang naggamit nako, dili ako naggamit niya. O sige magani ko ingon ako, dili ko Dios diya, dalawa ko ninyo. Di ko Dios, gigamit lang ko sa Dios. Gitudloan lang ko sa Dios. Dili na ko kinahanglan nga naapay manudlo o manudlo pa ko. Kaya ang magpatudlo na ko muduol na ko diri, ina sila, dali ngari. Kung nakaila siya ang nakabasa sa balaang kasulatan labi na tong buta ang akong bugatan boy kaning nakakita kay magsige man nagdebate dad-an na po ko naglain na po nga sinot kasukan pa sa espiritu nya karon kumatumba kung sa may tabo niya ingnon na po ko sinuli maghinungdan ana napatay hinuon na dili ang ako abiyan ang espiritu kung nagkulbaan ko iko kung naay musuko nako Tama. Gid. Ginoo ako na lang Ginoo sa laglagon gyud adun na ko giandam kanila pasagday sila nga manghilak ko magdangoy-ngoy ko kinaluoy po ka na nila. Nya wala man sila naluoy nako. Di ba yun ako ginukuhaan ko para nila. Tanang ako mga kaliwat, ako mga barkada, niluoy ba na ako? Wala na. Sa dito na ako sa man, wala na sila nangita nako. Tama. Gid. Natuman yung balaang ko sa Ako kay asawa, kinsa kay mong ako sinuli, sa una pangutan-on pagkadigusyante kay na sinuli to, gabisi ka isya. Pero karon wala na nangutanan ako. Nya. Ikaw ko no, di malipay pa ka ana. Yango lang sa nako. Di po mangutan, di po magkisulti nako. Kung magsakit dinina. Molbi, maghilak na pud ko. Nga magsulti ko na sunod. Anak, tawra inyong ginikanan. Uy, naiubos man ka. Ginikanan, sobraan mo po ninyo. Di ba naam na sa Biblia? Nagid. Nga pag human ana, mingon sa, di na ko mabalik dito, lain man sinuli kay walihan. Kung nayo. Tama. Nga mabot na pag 5 years o 3 years, gikan ka. Ingnon pagani ko. Papa Jesus, dili ko sa Papa Jesus. Hukman ko pero nangaayo na sila. Nya. Og dili na ko ilakan. May gani kay nadala pa na ko ron pangayo. Mamatay ka. Ano naman? Aduna na gud sige andam ni. Anak, pasagday ako na may balo kanila. Yan nakita man ako na manambal gud ko. Muna iyon ako sila. O kung bakak di akong gisulti, ayaw mo anhi dire kung mamatay mo ha. Kay kasagaran ang maanhin ako dire labi na ako nahikap. Maanhin nol adto ang akong kaliwat bi akong mga anak bi. O nag-away ma'am sila nagdumbot tayo. Mawala na akong gipangayo nimo ba para maluwas ko. Oy, di magani ka mutuoso na nga nagsakit ka na ako dinhi.
Tama gid. Nya ba adto ko sa imong anak nimo gahi pagpatug ulo, ingno na po kog buang. Kay kalibutan ho na sila, di ba? Di ba? Sa sulat ni Usias, di ba? Ang kalibutan ho dili makatugkad ni ini. Ako pa nagpabaydo na nila dito konsay. Nakaroon nalaktak naman ko humana ko sakripisyo humana. 3 years na magsibin awa ko kabalo. Pila na lang yan nahitabo man akong giingon ninyo. Naglinog gira na angay gira, di ba? Sige na kong ingon ninyo ana. Tabo nang gid ron. Ito ka tuig. Tanan, di ba? Giusay na ko. Kamang tingog pugnang. Daghan Unya ako kay- na. Daghan pod ang nagatuo nga musimba lang sila matag Domingo aron maluwas sila. No, man ang gibutahan nila. Gibutahan nila ba? Oh, daghan nakakita jud. gibutahan Musimba nila. lang mi kada Domingo. Okay, Okay. wala man sila nakaunaw na sa ingon pas-ana yung kaugalingong cross. Unsay cross? Garbo ug kakog. Dili man sila gusto mo pas-an ana ang kakog. Gusto sa adnahan, gusto sila ipasikat. Mao man na ang pait kay sa tao kung na kay garbo. Kaya ang pagsimba daw makaluwas sa ilaha. Kani pagpaubos, pait kay na. Higugma ang kaway pait kay na. Man bukat. Kunya dito sila muto sa ingon kami ang tisinugo. Kami kami yun, nagputi kami Dire na musulti na ako, pangadya na mong amahan namo. Di sa iyon ra ka ito. Basig nangaw-kaw ka dito, dagan ka gilupigan nga imong mga trabahante, dako ka dito. Muhatag lang ka dito sa nagsuborno kay ingon pagid niya. Labi nagmisahan ka, kami na yung misa kami na. Nya sa aran pagid kunuhay ka, palakpakan pagid ka. Di butaman to sila, gibutahan nila ang mga tao ba? Mo ni gingon nila, nag-ingon ka mo nga dadon ninyo ang mga tao ngadto sa langit, di ba? Apan kamo mismo dili mo sulod sa langit. Sige sulti, nag-una na siya kanato. Oy boy, ngay biti, kaman. Dili na nato na sila hokman kay gipagahi pa man na sila sama ni Paraon. Pero tanawa, naagi magpabilin na gahi. Magbugal-bugal na sila ana. Tama gid. Karon, dili na ra ba ko sa una, dili tayo ko muhilak no. Karon, di na ko. Naanak ko, manudya na ko. Ano manudya man ko? Wala man po ko kini man si Kristo. Ang dili na ko gusto nimo, dili lang gid kainit ba? Ug dili po ka bugnaw. Busa mo anak ko karon dayon, di ba? May hayot kay kong sultihan na wala na sa Biblia. Na. Ang problema pod kay gamay raman ang makadungog sa YouTube. Ayan na ninyo nagproblemahi kay wala na akong gikuan kay na problema ko kay kung gamay kayo makadungog ana mo sila og yung kalibutan imbis mo extend pa ta nag-ampo pa ganita kay mo na pa mo yung mga sweldo na pa mo yung mga trabaho ikaw may dako pa kay kagrabiran boy dako po kay kagrabiran Tama gid. na unsa man nato na ang mga tao gahi mga ulo sige tag-ampo din di ba nato tungod sa mga pinili makubos-kubusan ang mga katalagman kay adunay magbahabilin nga buhi. Tama. Nagwali raman ko binagi sa bagong yuta patyadaan ninyo inyong sala aron dili na mo mamatay nga ikabayad inyong lawas kung wala na mo yung sala tatablan ng kabot sa panahon na wala nga nibago naman ka mo gikan sa yung pagkapatay sa una di ba di mo patay sa una patay mo katong amahan sige matuman ang imo niya gito man ninyo kaon butos patay dito po Ito valid ang pagsimba sa wala kay wala pa man to panahon sa espiritu wala pa man bisan ako utaman gipasilyuhan pa man to inig-abot sa espiritu sa kamatuoran mo to nga ni akta sama sa Macedonia nagtukod og turi topong sa langit nya mo to ni kadaog ga Dios gisulay ta di gisulay po ta dali po ni tipon sa tong pundok na po na dito di po na to sa hukman kay ako dili mo hukom magwali ra man ko sa kamatuoran bantayin na sila kay niingon ra man Ginoo pasagdai kay naa ko giandam nila wali na mo busok ko ay taktak yung matil di ba naman ano kaon lang mo kasi sigyaw si kaon pero hisguti ni isa-isa nyo nagi kumama hisgutan ko ninyo pero mo ani rin uhigan ako dito pagdoy ay na mo kung mo buhat mo sala ka mo na anak kung mamatay mo ay ko balikan nyo ang problema man God kay di mo sila mutuo ko no anak kay testing ingna sila kanang di mo to hindi pa kamatay di ba makigsulti ra gyapon na dire sa kuha buang ko na kung magsulti ko na hadlok mo ito hadlok na mong kalag pero ang problema na ko kay dili man sila makakita sa ko nakita mataman na ilang basihan ug dalunggan ilang nadungog di ba buhol kung basihan gani inyong dalunggan ug mata gani ninyo di gid mo makakita tama di pa mo makadungog kung basihan inyong dalunggan kay to see is to believe man
ang espiritu ang templo sa Dios yung kasing-kasing lisod ay naanto sa una ni tipon sa tuwa diri kay para magwali-wali pug sa sudlag. Di tanawa inig tawhanon di sudlag dautan nga espiritu pusis. Poses yun. Isa lang yan ang kakuan ay dili mo kasabot sa espiritu. Ang Holy Trinity dili masabtan bisag kinsa bisan ako nangutana ako Ginoo na dili tanawa ilang posisyon tanawa ilang buhat. Tama. Dili gid masabtan nga. Tanaw ni akong gagisulti sa tibuok kalibutan nagsulti bahay ni ani. Di lang ko mag-English kay ingon man Ginoo duha og tulo ra man ka pinulungan akong sinultian. Konkreto gid baka nang dili ko kanang langyaw ba. Yaw. Pa. Wala ko nagamit og langyaw kanang madunggan sa labing ubos. Di ba naam na sa Biblia? Tama. Na good. Pag unsa man kuno kabalo sa labing ubos pag magunsa man kuno pag ingon ninyo amin nga wala mo kasabot sa akong gisulti. Tama good. Sige lang tag amin. Amin, amin, amin. Unya, ang binasa ninyo na hinumduman ninyo sa nagsimba mo kamo, nang puti na maginang buhok ninyo, Wala na yun. hinumduman sa Ebanghelyo. Nakapila mo nagsaad, himayaon ka, minaw ko amahan, isudod sa hunahuna, ipagawa sa baba, ug ako mismo ang magbuhat. Yan, nagbuhat ka. Yeah. Ako sa una, simba ko, basta pangalawat ko, alipay na kay ko. Tungod kay nagtukod naman pog templo nga bunalan raman gyapon na sa mga anghel sa gipadayag. Yeah. Kay niingon man si Kristo, gilambuad na niya sa una. Inig handuma ko ninyo pinaagi ni ini, di ba? Handom naman to akong lawas. Isulod sa imong kasing-kasing ba? Mugawas sa mga lawas. Kumbaga, kung mahandom ka, kaisa naman sa natao, di ba? Kaisa na po siya namatay, kami isa na po siya nabanhaw. Tama. Handuma ko ninyo kay ang inyong kasing-kasing mao ang akong templo, ang simbahan. Tukura ang inyong tulda, di ba? Atong tulda, atong lawas tulda ra ni. Tama. Kay 100 years usa na ta ka tinulo sa tubig. Unya kung naa na nimo ang gugma, mabati na nimo si Kristo. Bisag dili pa ka magsulti, bisag dili pa ka pangurus pag amahan na mo nang sa langit. Sama na, recite. Recite lang. Paris Dios mo na, nya dito mo sa dito nagluhod sa sugoon din mo dito sa dili na ko mahisgot dito maluhod dito luhod managkot dito kaya sila ang nagkuha sa halad. O sa man to giingon to. Basahon na di ba? Basahan niyo na sa Daniel katong giingon sa naghatag sila, di ba? Nagbangkiti sila. Nya niingon sa Daniel nga ilabayi og abo. Kay magmilagro po sila kay nahurot ko ng pagkaon. Mao po na ilang ingon, nagmilagro po diyan. Naghatag nito milagro. Nya kinsa nagkuha? Labayi gud abo, di ba? Tanawa gipanghatag ra po na nila. Lalo po na. Ihakop ba? Okay, ito gipanghatag, gipanghakop ra po na nila. Pasagdain na kay bunala na sa templo. Ila na nay. Usa ka mo po nakadungog ani, nasuko mo na ako. Dili mo dapig na ako, makigbatok jud mo. Pero di pa ko makigbatok di. Bahandi na pod na ako ningay. Tama gid. Dili mo ko makigdebate, di mo ko magsabak-sabak sa kadalanan. Mao naman ni kinahanglan ikalat sa tibuok kalibutan. Busa kamo po nakadungog dinhi, i-share po din ninyo ani anak ninyo. Wala man ko nakig-away ninyo, mas maayo ganito na yung mga pastor nga buotan, maayo po yung mga pari nga buotan. Kaya di ba naaman to si Josue, no? Nitabang sa sanga. Di kabalo ko sa mga pari, nag-away-away po na karon sila. Ay dugay po ko diha. Tama gid. Mga pastor, away po na sa tanong si Dibatihay. Isa naman itong Diyos, paglipay ta. Paglipay ta, pag-iusa hinoon. Tama. Pero dili man ngay, dili check. Kaya gigaman naman ang kalibutan. Gamay ra, ay mo kabala kang gamay na. At least makasulti tas kamatuoran. Tama. Wali na to ba? Dili na magmahay ba sila? At least dili, kamo nakadungog ana, dili na mo magmahay na ko ha. Kasi ipasa po ninyo, basta inyong mga kaliwat, inyong mga parente magmahay ba? Kaya namatay dito. Sus, si Kuan ba dito? Permi man dito. Pag nagsulti, mahayan ra ba mo anak ngay? Nya kumayan mi. Sala na mo na. Di mo po liga mo makadungog. Kay espiritu naman ito, magmahay. Nya kami nakasala na pud mi. O nakasulti mo kaysa, wala na, i-share lang din ninyo. Dili, wala mo kasalaan na. Mahayan lang mo ba? Mura kung mahayan nga wala kagitagaan. Tama. Dili pa ko makahukom na. Kung wala po sige kasing-kasing, ang alam, Ginoo ba day ko? Ginagwali raman ko. Ang kanang nag-ingon nga, pangumpisa lang muna ako, pangadya mo na, bahala na tulubago na nagbunyag ra ba pod na. Tama. Nga nagbunyag, puros kriminal, nabuntagas diskuhan. Nga kinsa taw nagbunyag, ano mo may gisultian nimo tuban, tahora inyong mga ginikanan. Amo ni problema. Pariyaan Kasal po, bulag. Pariyaan ng
pagdihog sa masakiton unsa may koneksyon ana sa kaluwasan sa tao. Ang lana man na parang sa una nga panahon diyogan sa lana. Ang lana parang mamadanglog kapaduy ka nimo. Ay patawag imong mga anak ha. Ay kani diri mo man pangay mo pasaylo sa inyong ginikanan kanya na. Kay maminaw naman to ninyo. Mama na isulti na mo na pagdihog sa espiritu ka naa sa balaang kasulatan kay ang balaang kasulatan mo may gamiton sa paghukom, di ba? Nya pagkanon ra man og siyas. Di mabuhi ang tao sa panlamang, di ba na anak? Tama. Kaswerte kung may napakanon ay magpalit lang kog 1 kamilyon nga. Yes. Paro. Nga kisa nagbalaan na to. Walay balaan. Simbolo raman na sa inyong paggamit sa kung gibalaan. Gibalaan na ni Christopher ay kay di ba sa gustong taon-taon pa siya basi magdadala pa kana di pa ka posisyon. Pero pagabot sa panahon na pwede pa na nimo gamiton madato ka pwede pa na. Pero tanawa karon kalaglagan. Kung balaan lagi ka na daghaman na nga na gani bahan nga. Tama. Bato sa tong reliyon tong nga naigaskilat. Las na ay kani mga kain wala na. Gilos no. Mga matay mga punto na. Katong isang semana katong nagila ko kay kita na ko tama gyud kay kaning Israel wala pa girad jud garbo ya dili mo puta kapugong anak na kay na naman gid sa propesiya Nasulat. na Nasulat naman sa Biblia. ang ako lang isulti ninyo na nya katong dapig ka nato gusto ka nato mangita gina ug na sila dali gari dili man ko magsaba-saba di mo ko magwali-wali magkakaor ka di mo ko mamadlong sa mo adto ko na nila pamadlong ko to ilham ng katungod di ba? Para sa inyong kaluwasan, inyo man ang katungod. Tama yun. Gumiingon man ako, maluwas na daig ko diri nga maluwas na daig ko diri. Kung dili inyo ang katungod. Iya mo matubang, bisig ako mga bata ilan ang katungod ay. Kung gahi ginag-ulong, dupa-dupahan ako na, nya sa aran ako. Tama yun. Nga ma-spoil, bud na. Di na hinuna mo buhat, kay na-spoil. Yung problema na, ikaw nagsaad. Mo ni problema. Mana di ko magsaad dinyo mga kaluwas ko. Ang ako lang isulti ninyo, tumana lang gyud akong gisulti. Kay mangayo ko sa mga harong ihatag na ko ninyo ang kapanahonan. Amen. Tama? Ya, nabukatan mo. Ay, may kabala ka. Ay, di ba kaon lang good mo dito kung sa dibak-dibak sa hawa lang go dito niya atos lain ng lugar no. Tak-tak yung mga tin. Amahan, pasayloan sila kay wala sa silang gibuhat. Dili man sila gusto god sa kamatuoran. So mabiya ko dito ko sa uban. At least nakasulti na ko ana nila. Tama? Iyon pong ultimo gani sa ilang mga business sa salina sa mga business sa ilang mga garbo sa ilang mga kadalo ay naghikap ay nagsabay sa ilang biya ka basig madamay ka parang tanan akong gisulti kaninyo na sa balaang kasunatan busa ina ang mga tao nadali nga rin o manis sila sa pasabot gusto ka nato dapig ka nato po si Kristo ang gusto kaninyo dapig kaninyo ang dili gusto makigbatok pero sila na ang manubag na nagpanahon kay naging man ang Ginoo aduna na ako igiandam kanila busa kamo padayon kamo ang tanan ng inyong gibuhat inyo na nang nasinati ayaw na kamo pag-usik sa inyong mga hinaguan kay daghang naghago nga mag-usik-usik sa hinaguan anak sa balaang kasulatan busa padayon kamo pagpuyo nga malinawon pinagi sa pagbuhat og maayo ug papuy-an ninyo ang gugma kay ang gugma si Kristo mo nagpalansaw sa krus naigugma sa tao bisag daotan dili sa gustong patyon sa patyan ninyo ang mga sala aron mabuhi kamuban ka na Amen. Amen. ang kalinang ibilin ko kaninyo Salamat sa Diyos. Sa tanan nga mga viewers o sa mga subscribers nga kanunay nagasubaybay kami sa Espiritu Hanong Gasa kinasing-kasing gayod nga nagkapasalamat kaninyo og nagalaom sab kami nga inyo kiningasabtan ang tanan og busa please like share og comment kung kamaado na mga pangutana nga buot ninyong masabtan og please subscribe and click the notification bell para kanunay kamo updated every time na mag-upload ko og mga bago nga upload videos. Salamat ug ang Ginoo sa kabuhatan ug sa kasaysayan. Mag-uban unta kaninyong tanan.